Di agi hatod. Ay, salamat ka sa hatag, Dani. Thank you so much. Daag favorite ni Kim Kim. Kani, ito bang M&M. Uy, dala guys. Ding, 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 ding. Salamat ka Diyos ng hatag, Dani. Oh, sakto ra ka guys. Oh. Pwede. Oh. Grabe guys, karon pa ko kitag bulang huy nga ni kadako. Dara, dako pa sampa ah. Ah. Dako pa sampa ah, bulang huy gani ah. Kaya uy. Tawa, dara di mo ko kadaog. Kaya ah, dara. Ah. Laki akazo. Labi bulang huy di sa panin nito palingi. Ar sabi. Anak kaya akazo. Ha? Huwag kabagatang dalton. Huwag kabagatang dalton. Ito ah, uy. Ano kanin grabe man yung dako alo. Ilahi, ilahi tubol to mas. Sa maning giant maning ko ana. Giant na guys. Giant ka bulanghoy. Grabe yung bulanghoy dyan sa nakaad. Karon pa ko kita yan eh. Sikat-sikat karon pa ko kita nay. Naniguang alam ko karon pa ko Kung kita. kisa lagi na siya kasi kay namdog ba sa unang day mga magtong kamote. Sus, bazong ta dahil gilukat ni Mulong unsa nag mag-contest. Aron nakaad ka guys oy. Ini lagi baik. Zara? Kami lagi ko exhibit ba? Mo gani ang dako uy. Nakaad ka dako pa sa pa. Yaman ang pana kay mga bata. Bata pa man na. Pwede man iputulon. Putol-putulon. Nakaaraghana naman yung lamit. Ay nga ni tanang unod. Nganak na Grabe ka. eh. Basig imong gilian si Baiti. Unsa imo na imagine mo imong giagbok. Ya, wala na ko eh. Mo imong gi-imagine og giagbok mo ni dako. Ubanda na. Ada na lamang gidana ano nito. Gipangusok ni Jamila bures si Ja. Diha si Ja gikapengtan mo siguro jang ginahuna mo ni dako nga ni kadako. Na. Dako aoy jara. Ha? Ug kadaog. Di kadaog ang pikas kamot. Sa kaldero hero na. Jara. Timbang siguro Ah, mga lima ka. Kinadakan niya no. Oh, kinadakan nga bulang huwis karang eh. Ah. Oh, karon pa jud ko kitag bulang huy nga ni kadako. Sa tibok Di pa kinabuhi. naman, Napa jud dako dani no. Pa man eh gikuha. Dabong pa man eh. Itangtang Manila. Wala na magiibot, dabong pa. Natadla along. Dabon day nagdali sa Grabe guys. Mga ha. Damo nang itak ko bulang huy ko kita di man di grabing dako ah. Bulang huza guys. Laban ni dapit gilukat. Bilib na jud ko daras paglihi. Grabe jud dako akajo. Ha? Patay mo panilhig. Nawa guys, ang tabang sila panghinlo na ha. Kaya ako dari maguna ko, wag sila may manilhig ko no. Nahala ko mati. Mati. Pero hinlo na diha. Grabe sagbutan ang mga kakiliran guys. Nakakubate mga chikiting. Kugihana guys, oo. Grabe labungan na dala sa mga kilid. Nah, doon na lang tariya. Gahapon rin dari. Okay. Wala. Dari pag kumangguna guys. O parehan tariya gunahan. Kay human dari dadto na pud ko sila gisilhigan. Kay human na dari guna kamo na pay silig dari ha. Ah, ano? Pasnakan ko ninyo. Snack mo rupan. Nanay, namunga tong nangka, ma! Ha? Namunga na tong nangka! Wala na nako ni bunga mang nangka guys. Sa paglilian ron, hindi man na dari. Bunga na. Karon natang lilian ron. Wa ang masundang nangka, unta! Hilaw pa to. Dabong pa. Ngunit ka. Human na nang injong gisilhigan. Iso, tabangan. Ila naman lagi padaplin dari sagbot guys. Hoy, Ginoo ko aron nang sagbot dari sa tangkilid. Uy, ala di na gazali bunga ka mang nangka di ah. Pila ka buk bunga day. Kare mo'y dako-dako usa. Kaya tanim poston madula laman ni Kay isa! mahinugan. Adak! Sa duha tulo, upat. Upat ka buk bunga guys di ah. Sa duha tulo, upat to isa na ipit. To to. Padaplin kini motor. Padaplin, padaplin kini motor. Padaplin. Po! Ang kuha nagbayabas guys, tawag to to. Anak! Andi na! Labay na bagot! Guys, may bunga dako. Eh, kakaan naman sa mga bazabas. Matagal ko mo. Ha? Uy, mukbutong. Ma, tagay ko. Daghan ba dyan bunga da sangag eh. Ya. Ya. Ya guys, bunga sa kabuok. Nog. Hindi ah. Ngayon. Lumiday. Nga naman, nakapupo na tas atang bazabas, no? Grabe ka mong gunahan dari guys, eh. Dali ka dyan nagkas, eh. Ano yung gunahan ron? Daghan na rabag sinaw-sinaw guys, kani si dyan ah. Mo ni siya tambo sa mga UT adun. Kanina. Lami man kuno sa humuwan og tubig sa mga imnon kanina sa mga UT adun, sinaw-sinaw. Ano pa ilang giingan? Pero pa ko ka-try. Diba? Mo ni siya lugitan og apil ning isang gamot guys kay magbinalik-balik tig tubo og ah. Di ah, lugitan ning isang gamot. Padaplan kay na motor ha. Manilhig na bid. Okay, pa ni guys. Go. Oh, sila. Kay mga batos di ay. Lagi sila ko tig silhig ini kuman haguna. Lahat na nga dyan silhig. Basta magbinalik-balik ta na. Ano mo padung ibabaw na po yung padung kuan. Lahat na nga, tara nga dyan. Tara nga. Hi guys. Mamang sili. Asang gunahan dari guys, kalabong landong pa, wa pa mo bukad ag init. Abukad nag init pero di pa dari kaabot. Yan, salipdan pa man. Ate, kana may mga batang very good kaajo. Asa mo kitang mga batang nga ni. Tuwad-tuwad na gazad din tao, kinamang kamang siya huwa. Nahuman na nahuguna guys, nahuman na kuguna. Si Kuya Gal, daning uli, kay umanda sila yung klase. Nga may klase ron niya. Na, mura. Ikaw tingakot ato ibutang sa punuas mga saging ha. Gail. Ano, saging din siya mga gagmay. Ay, may huan may to sa mga saging. Guys. Tingnan na pa yung mga putlunon. Mga buwang ba? Gila dari lang nang gitapok diya hapon ni hakuton kay butang na to sa puno saging. Kuya mo itig butang na sa puno saging kay rong manambot. Tana mga saging diha punuan. Eh. Tanaw na tada to mga guwang na tingali mga saging diha to ah. Guwang na? To ah, guwang na to. Tong kuhaan na ron. Oh, Tay guwang to ah. Dari pamutang sa punuan kay arong manambok. Yes no. Ngek, nambrik. Pahakan mas kanding. Ha? Eh, si kuya mo tihakot, tika-tihakot ya. Wasuka sarang nagajang brown ang gail, mura nagkulos dang ipok. Ya, mura nagkulos imong ipok. Mura nagkulos dang ipok si Gail, guys. Ha, magpurma. Eh, brown na pud. Buwa. Oy, asa na mo? Ato mi na to kamulina. Ah, pick up mo. Uli pa to. Oh. Uli pa to, estudyante. Masalay klase. Dahil ay klase, burod nong. Tuwa na klase. Ah, sila kayo man sila klase. Bolong. Bogo. Grade 7. Dali ra mang nubo dari sagbot, daplis katsada. Ha? Kapoy ang inyong mga subject teachers. Pang reading. Sige na pang reading tubig jadi pagasig adlaw maso tulion. Lislis ni Mumay. Tuloy na po. Sige pang reading og sige pang reading tubig ha jadi mo agas og adlaw. Sa piglumsod. Ah, mo pod. Pero pagasag adlaw may uy, kay di makita ng buling og gabi eh. Agas eh. Di ba ito agas? Mo butang tago ang tubig. Sus, taguan pa. Isus ka ban? Isa di mas kaban may. Di man maabot dan eh. Hinlo na kajad. Amat ka azo. Hinlo na sa mata. Tang sugdan na gateng 2014 og panghinlo. 2014, 2024. 2014. Wala ma mas queen eh. 2024. Hindi kang plano din guys, manghinlo ko pa New Year. Ang kauli. Dito man minang New Year. Human may pamutan na punuan. Last na laman na guys, nangihakot ni kuya. Kay katong na tusong mahira tong dabdaban. Ang paaso-aso pud. Alright. Last na na diha ya, nga side. Nagdari human na guys. Nagdari nga side, human na. Thank you Lord. Hinlo na kadyo guys diha. Hinlo na kadyo dari sa kilid. Di na labad sa mata. Di na labad sa mata. Dato na naman pud. Wala to sa mga manihan, amo patong gunahan guys. Sa na panghapon kay grabe ng inita. Sa nang hapon na mga gunahan tong manihan. Tabangin ko gunahan sa manihan niya. Dadto to ah. Dadto gadto sa bahay. Ayan na mo'y kuya. Tawang jag hinlo. Sige klase. Ugma na mo magklase buti. Nga alam ko kadong singat naman si Jack nga gagilon pag abot dari guys naghangas-hangas. Kadto man nagistawin kita ko na saghas. Aso lagi kaagi dito ya kay delikado. Hasan man gud diha kay sagbot. Tudyo kaagi dadto. Gamay dako mo nakitaan. Sa may kulor. Green. Ah, hanlukay to. Delikado to. Dilaka, delikado man sila hanlukay kay lana. Yes, mana. Mana may panghinlo, guys. Ang buhok nanindig na. Ang buhok mura kaluparon. Mana may panghinlo si kuya mo'y nang uan hakot. Jagi pangmatang na sa puno saging ang mga sagbot. Dahil natod ni nanay dia, bingka. Hani ba ning bingka hanay mo ron magkuan sa reliki. Lami rin bingkang nanay kay dapat New Year pero wa madaot. Kargado man niglubi. Di, di manghawid na. Lami ni kadi manghawid. Patagay ko. Wow. Lamiin. Hmm? Ah! Lamiin doon. Ano ako ma? Nga. Lako. Guys, lami agay lo, bingka. Lami ah, uy. Daghan kay gibingka nay. Tulo ka salmon. Daghan po dang nahimo. Kuan nilo ka buhok na. 15. 20 sila. Eh, daghan lalo ay. Ya may gagmay las jitro ba Ya ah. Ay ah. Miin. Isa. Tamis naman kaadyo. Ma! Tamis. Oh, pi ang itab ang bingka. Pero kung ano, kargado ni Glubino. Lako, ako masanga eh. Basta kargado og lubi guys, di dyan sila dali ma Ako ma. di dyan sila dali mapanes. 31 sa Mia guys. at nagluto ko alas 11. Human ko kog launa. Magunto igures. Mag magunto kasi luto. Saka ko sa kananay. Kasi giniingan sa taklo kik kik kik. Kasi sa tawa imo ate. A few moments later. Hala guys, dahil grasya nga ning abot. Pwede makaon. Guys, dahil grasya ning abot, di agi hatod. Ay, salamat ka sa naghatag dani. Thank you so Ko nang much. makaon ma. Pwede makaon. So there guys, dahil ning abot. Salamat ka Azo. Salamat ka sa naghatag dani. Gihatod. Pwede makaon. Wala na video higin naghatod basta kay daghan ka sa salamat sa naghatod ani. Sa nagpadada ni ikan og Singapore. Thank you so much. Ay, Pwede makaon. Japanese nga green tea. Sa ag favorite ni Kim Kim kani ito bang M&M. Kapod. Thank you. Ganahan ko nga ni ini kabuntag mo nga imnon. Hoy, dapod. Saan mo na? Biscuit. Ay kanang mura sa kuan. Ay biscuit pa na gyud. Mura og wafer. Thank you. Diya pa jud. Yeah. Uy, salamat ka, Azo. Merry Christmas! Uy, hala. Aga ka, Azo. Azo, ka. Oh, kare! Gajud! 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 Uy, grabing lami ah. Uy, arang siksiha. Uy, tawangan. Grabing lami ah. Arang siksiha ka, Azo. Tara. Sama na. Thank you, Kazo. Sama na. Ding, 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 ding. Ang isuot. Ang isuot, guys. Ang isuot ko dajun. Ah, isa lang ako mag-isa ang isapaw. Ding, ding, ding. Adi, asa isuot guys, kaya sa asa isukod. Sexy. Uy, di na guys. Ding, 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 ding. Salamat ka. Diyos ng hatag na ni. Oh, sakto ra ka guys. Oh, op. Pwede. Op. Oh, di ba? Sepahan sa pa dun. Thank you, Kajo. Salamat sa naghatag daan ni. Sakto ra Kajo na. Ho. Check. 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 Eh. Model model. Para ba ko'y bra? Whoop. Eh, isa. Kita ang dagat. Ano yung panay lang. Susok ang pukoy. Gumata rin pa niyan didi. Igo rin pilit. Check. Eh, thank you, Kajo. Salamat sa naghatag daan eh. Na, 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 na. Nice. Oh. Jack. Salamat. Ug dari pwede. Thank you so much. Daghan ka salamat sa naghatag daan ni Merry Christmas. Unsa man na? Anamping kanunay na Singapore. Thank you. I love you. Ingat. M&M. Hala, mag-ihap ta na ng kulit. Kaya ron di mo magilalis mo mga maguwang. Ang bahinan is ka. Ang bahinan is mga chikiting guys. Kaya ron di sila magilalis ng ilang kindis. Salamat ka, Jo. Yeah, nami isud. Ano yung isa? Sexy ka doon, mga guys. Kita ka itong mga muscle. Tao. Salamat ka, Jo. Thank you. Salamat, tita. Salamat, tita. Ingat. Ingat. Uma. Love you. I love you. Salamat. Amping kalunay sa Singapore. Love you. Asa dari ko ron si Jama? Yun na ang lan. Basta kay na ka. Love you. Ingat. Asa dari si Daron ma? Sa Singapore.